Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamu nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa makausapan ining taknaas kagabion kami maghatag mga pagdaig pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among kinabuhi. Magapanalangin ka ni ini nga programa, Ginoo, nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran. Itugot mo unta nga magapanalangin ka sa tanang mga tawo nga naghatag og panahon sa pagpaminaw ni ini nga programa, pagpamati sa imong pulong. Hinaot pang influensya sa Espiritu Santo magabuyo kanila nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagkakabigon sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay o pasalamatan ang imong paghatag o pagtubag sa amo mga pagampo. Pagadawaton amo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanawon. Sir, supalpal gyud ang tanang mga pundok o magwawali nga nagtudlo nga wa na ang kasuguan. Giunsa ka paggamit ang utok, grasya kuno. Unya wa sila sugua sa grasya nga musupak nga sa sugo. Pagtuo kuno, pero wa pud ang pagtuo nagsugo nila nga supakon ang sugo. Pagka toy namang gyud si Jibney di ay na, sir. Okay, daghang salamat, brother Jibney. No? First time nga ning gula ni direstong cellphone ning Jibney. No, daghang salamat, brother Jibney. Okay, napatay basahon. Mauna karon lagi ang ilang gibasa Biblia nga nangahulog kamo ngadtoan, nangahulog kamo ngadto sa grasya ug nangaputol kang Kristo. Unya ila mang gitagaan noon og konklusyon nga di na mosunod sa sugo, maunay mga taong pango. Okay, napatay basahon. Mausad na, sir, ang itudlo sa among pastor nga og mosunod kuno ka sa sugo nangaputol diha kang Kristo. Dili man na ingon nga ang mosunod sugo nangaputol kang Kristo. Ang gisulti diha nga ang nagpakamatarong sa kasugoan nangaputol diha kang Kristo. Kanang pulong naputol, wa na bay connection ba ang taong nagpakamatarong sa kasuguan? Ayaw himoa nga ang kasuguan mo imo pamatarong sa imo. Si Kristo man ay kay ang source pagamatarong si Kristo. Busa diha ta kang Kristo maghuna-huna nga mamatarong ang tao dili sa kasuguan. Sa pag-ingon nga ang magpakamatarong sa kasuguan nga putol diha kang Kristo, wa sugo ang taong di na mosunod sa kasuguan. But ipasabot nga ug kung imong gihunahuna nga magpakamatarong kas kasuguan, dili ang kasuguan mo pamatarong sa imo kundi si Kristo. Apan sakto lagi na ang inyong giingon nga wa lagi sugua ang tao musupak sa sugo. Ila man na nga kaugalingon nga kuan ko kanang pagsabot. Busa ang kita dire kay ni amanon padayunan taning pangutanaha pag pasabot. So ato ni ron nga mahibaw-an na dugay-dugay. Ni apatay basahon, sir, pangutana ni so dili usa tanan ni. Okay? Brother John, maupod na ang prinsipyo ug baruganan sa ako nga umagad.
nga kuno lagi pagtuo na lang og grasya. Sakto gyud nga ang grasya ug ang pagtuo dili man na sayop. Ang sayop lang kay bisan wa ang pagtuog ang grasya magsugo nga musupak sa sugo di naman mosunod. Ni apoy mga magwawali nga pilingon kaayo nga sila husto gyud kay gitudlo nilang di na mosunod sa sugo, sakto nang imong giingon nga nakakontribute ni sila sa mga mamamatay tao, mga rapist, mga kawatan tungod kay wa na nila tudloy ang tao sa pagsunod sa sugo. Salamat. Okay, last text nga akong basahon na sir, mo greet ko og happy birthday kang Papa Buni. Apa, happy birthday. We love you pa. Thank you so much sa imong pagpaningkamot para namong mga anak ug kang mama. I love you pa. Happy birthday from your family. Okay, daghang kaayong salamat. Well, mga higala sa dili pa si Brother Libby mag-aiban sa og mga pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Isaw nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung di ning dapita mga nasura sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kinyong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa naglain-lain nato nga mga viewers. Ni as Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, yang mensahe nag-ingon nga mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby ug sa tanan mga kaigsunan nga makanunayong naminaw ug nag-view ning programa. God bless sa tanan. Mayong gabi isab kanimo dinha, mayong adlaw sab kanimo dinha Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niapod si Sister Judian Hista Abalye watching from Kamansilis, Dapdap San Remigio. Good evening mga Bradex. May gabi isab ninyo dinha Ma'am Juday uban ni Ate Bilin nya uban ni Kuya George og sa iyang pinalangga nga asawa. Niapod si Sister Bergie Tabuak. Mayong gabi ninyong tanan diha sa Jesus is our hope. Watching from Katbalugan, Samar. Kalayo na ba na yung Master Berge? Dari pa mo taga Cebu. Karoon na nagas Katbalugan. May gabi ini mo na Master Berge. Ano po yung mensahe si Sister Judian Histabali, Nanay Julita, Anay Riling, mayong gabi iman, ug sa tanan natong mga viewers and listeners. Dinihasab sa ato nga Pikas Monitor, ato sa nakita nga nakig-uban kanato ang atong mga kaigsunan nga wala makapahimo pagpadangat sa ilang mga mensahe. Niya sila si Brother Buyit Baliho Bankili Lipawpaw. Niya pod si Sister Imelda Osabel Buracho. Niya pod Brother Ivan Raico watching from Kinatarkan Island. Niya pod Brother Milmar Iskalikas. Sister Jubilin Idar Disabilie watching from Consolacion. Niya pod Brother Abner Dualio, Brother Carlos Meres Lumapak. Niya pod si Brad Carlos, Brad Dodong. Kumusta mo diha sa Linaw? No? Kumusta ni Tatay Justiniano Lumapak, nanay kawaling diha, mga kalusor. Kamuntan na diha, no? Brother Danny Lapinya, may nga kuan Brother Carlos Lumapak. Salamat sa pagbiyo. Niya pod si Brother Lorito Junior Lucina. Niya pod si Ani Bachansela. Niya pod si Brother Climaco George Inji watching from Japan. Niya pod si Brother Ian Kevin Dorotan. Niya po mensahe si Brother Carlos Meres Lumapak. Mayong gabi sa inyo mga brother watching from Tabango, Leyte. Ano na degas Tabango ron, Brother Dodong? Well, wala naman tayong nakita pa nga nadugang nga mensahe mga kaigsunan. Alas pagpanes ng programa, ang panahon ako ibalik diha kanimo Brother John. Okay, Brother Libby. Ato ta mga higala, palihugog check atog balik tong pangutana des imo Brother Libby. Aron ato to nga mapadayon. This is the second night nga ato ni tagaan og pansin kining pangutana. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, kutob sa naminaw og nag-view karon sa atong live. Okay, ato ning basahon ako sa tinaling basahon ni ay follow up Brother John kay Yes. mauraman. Parang mausa na lang ba. Okay, ato ning basahon ang kagabi tinuod babad nga dili na tumanon ang napulo kasugo sa panahon ni Hesukristo.
tapos na siya namatay sa cross from bugo niya. Ang follow-up niya, follow-up, sir, sa Episodos 15, unsa ipasabot sa giingon pagkahimo niyang tao, iyang gibungkag ang kasuguan, unsang kasuguan na. Okay, mo ni follow-up, John. Okay, Pagkahimo ato niyang ni tao, kini mo abot man sa ni nga ugma sa gabi mapadayon ning ang makuaning Episodos 15. Kung kini unsa ning siguro sugua follow-up, pwede ka gibungkag. ugma, no? Pwede na ugma na siya kanang ugma na ni. Episodos 15 unsa nang sugua gibungkag ni Kristo kay kung mauho ni siya ang namulong ana dinha si Apostol Pablo. Unya kung imong kuanon pong gipamulong ni Kristo sa Mateo 5:17 ayaw kamo pagunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kung imo nang nunta ng Episodos 15 kung sa nang balaura sugua nga gipasabot ni San Pablo nga sa iyang pagkahimong tao gibungkag ni ang kasuguan ug mga kalagdaan. Muna nga dito sa mga kasuguan nga adunay mga kalagdaan mao toy gibungkag ni Kristo, dili nang napulo kasugo kay wa may kalagdaan diha sa napulo kasugo. So ugma sa gabi ato nang hisgutan, no? Ato ning padayunan karuna nga tinuod ba na nga ang napulo kasugo pagpalansang ni Kristo sa krus wa na kinahanglan tumanon. So ato nang gihisgutan kagabi nga gikinahanglan gihapon na ang napulo kasugo. Pero diha sa napulo kasugo, Brother Libby, Brother Isaw, sa tinuod lang uban sa nang manaminaw ron. Ngano nga editor, nganong ianam-anam gyud na palayo sa kadaghanan magwawali ka na sa hunahuna sa tao ng napulo kasugo, di sila mga membro. Kay ang gilikayan na ang ikaupat mang sugo, des napulo kasugo, mao ang adlaw ipapahulay. Kay kung imong tan-aw ni dinhi ang ilahang pagtuo, kanang gisgutan sa unang sugo nga di ka magbaton og lain nga Dios alang kanimo di ka magbuhat og larawan og linilok, alang di mo iyukbo ang imong kaugalingon ni magalagad ka nila, wa man ni sila magyukbo anang mga larawan og linilok. Unya kung imong tan-aw di nimo gamiton ang ngalan sa Dios pasipala, ay wa man na sila nagpasipala sa ngalan sa Dios. Kini ra yung ikaupat nga sugo mong adlaw ipapahulay nga ila ng likayan. Mao na hinungdan nga naingon ana ang ilang matang sa mga mga pagtudlo nga para sa ila magagamit na sila og mga rason, kansang mga rason ipahaom sa ilang kaugalingong kabubuton dili sa kabubuton sa Ginoo. Unang-una gamiton nila nga kamong buot magpakamatarong sa kasuguan nga putol kamo diha kang Kristo. Asa may makita nimo diha ang tao gisugo nga di na mosunod sa kasuguan? Nganuman ang pagkamatarong dili man nimo na makukabot diha sa kasuguan, pero ang tao mosunod motumas kasuguan kay ang kasuguan sa Dios matarong balaan ug mayo, mahimo kang tarong pero ang nagpamatarong nimo si Kristo dili ang kasuguan. Well niya sa kana magod nga pangutana nga human mamatay si Kristo, human mamatay si Kristo dito sa Kalbaryo sa cross, unya tinuod ba nga dili na tumanon ang kasuguan? Butang man na nga mao'y pagpamakak nimo. Unang-una, kung atong basahon, ang wala magbantay sa kasuguan, bakakon o walay kamatuoran, sumala sa ng Juan 2:4. Karon kung atong tan-aw dinhi ang gipamahayag ni Apostol Pablo, dinhi sa Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 10, ato kuno ning basahon ni ug unsay gisulti dinhi. Unya si San Pablo nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, wa na si Kristo dinhi sa kalibutan ning kayab na dito sa langit kay didto man na siya nakabig sa diha nga moadto siya sa Damasco, di nakadungog siya nga dunay mga mga tao nga nagsimba nagtuo sa pangalan ni Jesus. Ang iyang pag-adto dito kay iyang lutuson. Ug unya wa man siya kaabot dito sa Damasco, ug unya kini nga diha sa dalan na nabutaan siya, nahulog siya sa kabayo ang iyang gisakyan. Unya nangutang tingog nagyon Saulo, Saulo nganong ginalutos mo ako? Unya ang tingog nangon ako sa Jesus nga ginalutos mo. Unya ang kung imong tan-aw si Pablo nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, humana si Kristo na lansang sa cross, humana si Kristo mikayab nga dos langit, pero wahina ang pagtudlo sa mga piki nga mga magtutudlo magwawali nga kuno dili na sundon o tumanon ang kasuguan. Mo bitaw na nga moingon ko ang kinsay diskumpiyado da, I'm ready to face. Nga naman aron nga masulti sa mga tao ang kamatuoran o niao.
kini nga programa amo nga ipakuan sa inyo wala gid ni gidisenyo sa kahanginan aron manghilabot kundili ang pagpasabot. Pero based on the Bible man base sa mga nahisulat sa Biblia, mo bitaw na nga sa ending sa atong programa, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Nga naman, kay bisan unsa pa nga mga pagtudlo diha nga wa na itudlo sa Biblia, kasupak na sa prinsipyo niini nga programa kay kini nga programa based on the Bible ni. Kay kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kanang mga pagtudloan nga wa na og dili na ang tawo mosunod sa kasuguan, wa man na itugas ginulis kasulatan, wa man na itudlo dinhi. Si San Pablo nakabig siya sa pagpangalagad sa Ginoo, humana si Kristo na lansang diha sa cross, humana pod si Kristo mikayab ngadto sa langit. Ngani nahimo una siyang manduluto sa mga sumusunod ni Kristo. Unya si Pablo mo'y ilang himuon nga instrumento, himuong taming sa bakak nila nga mga doktrina o mga pagtudlo nga sa ilang pagunahuna feeling nila insakto na gyud. O niya una atong basahon ni ang hiding ani sa ibabaw nag-ingon ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Tanawan ning ilang mga pagtudlo wa kunoy makatuman sa kasuguan. Huna-huna ako no ninyo kung insakto ba na. Akong gisulti gabi nga si Satanas wa gid magtudlo o wa magtuman sa kasuguan. Ang yawa amahan kay amahan ay anak muna ang kining mga anak mo'y kusog kay magwali nga wa na ning kasuguan. Pamatian ninyo ni sumala dinhi sa buhat 13. Ang Roma dili buhat 13, Roma. Ang Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Kay sa tanang mga apostolis, si San Pablo ray pinakadaghang libro nga nasulat dinhi sa Biblia. Karon kung atong tan-awon dinhi. Ayaw kamo pag sa Roma 13:8 ngadto 10 nangon. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigumay ang usa sa usa. So ang gihisgutan dinhi, love one another, dili kay another love one. Paghigugmay sa usag-usa. Kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Tanawag gid ninyo giunsa mo pagsupalpal ni Apostol Pablo niya ng inyong doktrina ng way makatumas kasuguan. Dinis bugo og maghisgot mo kung pagkabilib ining mga tao nga naas mga merkado naas miskin na pagwali bilib kay ko na nga magwali pulong sa Ginoo. Pero moabot na gani sa punto nga mulibkas na silang baba nga way makatumas kasuguan, dili na pagtumas kasuguan, makapanlimbawot na sa balhibo. Kay tanawa din ang nagahigugmas iyang silingan nakatumas kasuguan. Unya, moingon nga way tao makatumas kasuguan, nga ang paghigugmas imong isigataw nakatuman ba des kasuguan, unsa man ning kasuguan nga gipasabot ni Apostol Pablo, pamatian ni 9. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw. Kining sugua ayaw pagpanapaw diin man ni nasulat didto nisda ang tugon. Ikapila man ning sugo des na pulo ka sugo, ikapito ni nga sugo. Si San Pablo nagtudlo nga ang mga sugo des na pulo ka sugo tumanon, pero ang mga piki nga mga magwawali nga nagagamit sa kangalan ni Pablo ilang gigamit nga wa na kuno na di na sundon tumanon ang kasuguan. Ayaw pagpanapaw. Hain man ni nasulat ning sugua. Tuas da ang tugon, ikapila maning sugo, ikapitong sugo dihas na pulo ka sugo nga dili ka manapaw. Ug mao bitaw hinungdan hinuon, nga daghan karon lalaki ug babae nakahimo na aning mga butanga sa pagpanapaw tungod mapunis mga piki nga mga magwawali nga wa na ni ang kasuguan. Imbis ang tao ilang edukaron, imbis ang tao ilang tudluan sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, tudluan na hinuon nila sa pagkananang supak. Naging di ka manapaw. Sunod, ayaw pagpatay. Ikaunom man nga sugo dihas na pulo kaso sa daang tugon nga gisgutan ni San Pablo dinis bagong tugon kining Roma nga dili ka magpatay. Sa kapanahunan ni Kristo ug ni Apostol Pablo gitudlo nila nga tumano na ang mga sugo naas na pugsugo. Pero ang mga pilingon nga dagko nga magpatuo nga nakasabot sa kamatuoran, tudluan nila ang tao sa pagsupak sa kasuguan.
Gingon di ka magpatay, ikauno man ang asugo, des na pulo ka sugo. Nag-ingon din ayaw pagpangawat. Ikawalo ng sugo, des na pulo ka sugo, na anas daang tugon. Busa ang daang tugon, wa man magtudlo, nga supako ng mga sugo na as daang tugon. Unya karon ang mga moderno kunuhay mga magwawali, ila magitudlo, gisupak. Tanawa din is bugo, lamdaghan ng magwali, pero pag abot na sa kasuguan, supak na. Unya sunod, ayaw pagkaibog. Unya, kining di ka maibog, asa man eh. Ha? Ika na pulo nga sugo man eh. Di ka maibog sa asawa sa imong sigataw. Ang pangutana, ikaw di ay Brad, dili ka na bagyod maibog. Uy, maibog uy, nganon dili. Pero ang gisgutan, dili ka maibog sa asawa sa imong isigataw. Karon niya, di ka maibog. Og ang bisan unsa pangasugo, kini na langkob la ni ining mga pulunga nga nagaingon. Higugma ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma, dili muhimog dautan ngadto sa silingan. Busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Unya, moingon mong way makatumas kasuguan? Ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Busa kining mga piki nga mga magwawali, nga nagtudlo asang mga iskina, asang mga public place, ginawali nila nga way. Kay di gani kuno ka makatuman sa sugo sa imong asawa? Ano po kasugo pa? Purtigyong bakakuna aning mga klasiha sa mga tao. Unya, ang nakadimalas nini kay naapoy mga tao nga mutuo pod nila hilabihang luuya. Nga naman nga kini sila nakatuo pod tungod kay walay pagsusi dinha sa Biblia. Kung ang attitude, ang kinaiya sa mga tumuluo sa unang panahon, maupaunta karon pod ang kinaiya o attitude sa kadaghanang mituo kang Kristo, siguro maiwasan ang pagtuo ni anang mga bakak nga mga pagtudlo. Nga naman, sa buhat 17:11 nag-ingon, og kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sila ning tuo sa ilang nadungog ug nabati. Nakabantay mo dinhi sa atong programa bisan asa nga lugar o dapit nga giabot nining atong programa. Nasayod ta ang uban wa palanggani nato madiscover nga naay mga tawo nagagikan sa nagkalain-laing mga pundok nga nabautismuhan sa ilang pagpaminaw dis atong programa, ngano man ni sila tungod kay nakabig ni sila, nakumbinsir ni sila sa pulong sa Dios nga ilang nadungog ug nabati dinhi sa atong programa. Unya guwa pa ni ana samtang sila nagkinhanglag Biblia maningkamot ganita kay naay atong mga kaigsunan nga naghuwat lang og imong pamaraygan nga makadunit sila og Biblia kay diha sa Biblia mapatunayan nila nga ang ilang nadungog ug nabati dinhi sa atong programa tinuod. Tanawa ang buhat 17:11. Gisusi nilang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga kay sugilon diha kanila. Unya karon gikinahanglan gyud ang pagsusi. Pero ngano nga kining mga tawo napatuo og ning tuon ni anang mga butang nga ilang nadungog ug nabati gikan sa mga piki nga mga magwawali tungod kay wa nila susiha ang kasulatan. Kay kung gisusi paunta ang kasulatan, dili unta sila maingon ana. So ang pangutana, tinuod ba human mamatay si Kristo di nasundon og tumanon ang kasuguan? Dili na tinuod. Dili na tinuod. Karon, kung atong tan-aw dinhi, gisulti sa atong gibasa kagabi nga si Kristo, mao ang kamatuoran. Juan 14:6, ako ang dalan kamatuoran. Anong Juan 2:4, siya nga magaingon, ako na kaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon, wala kaniya ang kamatuoran. Kutob sa mga pundok nga wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo, bakakon na ug walay kamatuoran. Pag makita mo nga ang pagtuog, pagpangalagad anang tawhana, siya nahimong Sabbath breaker, kana siya sa usa lang kasugo nga iyang gilapas, nahimo na siyang malinapason sa tanan. Ang Biblia nagpamatud bakakon og walay kamaturan, meaning walay Kristo, meaning walay kasuguan kanang wa magsunod. Unya kun imong tan-awon sa mga nangalagad sa unang mga panahon diha sa Ginoo, sila na nagsunod sa kasuguan. Unya ni apod karon nagpatuo pod nga alagad sila sa Ginoo pero di mapud magsunod sa kasuguan. Pagkakaiba gid ba? Kung imong tan-awon sa Salmo 119:142 ingon ini ang gisulti pamatian ninyo. Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan
ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Unya, yano-yanuhon lang sa mga piki nga mga magwawali, nga wa na ang sugo. Kay di ka mamatarong diha sa sugo. Tinuod man na, nga di ka mamatarong diha sa sugo. Asam di ka mamatarong, diha kang Kristo. Pero ang sayop kay inyong gikonklusyonan nga dili na tumanon ang kasuguan. Ang gisulti ni San Pablo, kamong buot magpakamatarong sa kasuguan, nangaputol kamo diha kang Kristo, tinuod na. Ang anuan, kanang pulong na putol, wa na kay koneksyon. Nga naman, nagbuot ka mang magpakamatarong sa kasuguan, naputol ka diha kang Kristo, pero gitudluan ka bagod nga ayaw nagsunod sa kasuguan, wa. Nga naman, kay ang tao mamatarong diha kang Kristo, dili ni anang kasuguan, ug ang pagkamatarongon kadtong nagsunod sa kasuguan. Kanang mabasa nga walay tao sumala sa Roma 3:20, walay tao ang pagkamatarongon pinagis pagtumas kasuguan, insakto na. Pero hunhaw na akong nitudlo ba na diha ang ayaw na pagsunod sa kasuguan. O di ba? Ugma sa gabi kanang episode 15 ato nang isgutan karon. Si Salmista David nagsulti siya, ang imong pagkamatarong maong pagkamatarong nga walay katapusan ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Si Salmista David nagapangwali, nagasulti, may tungod sa kasuguan sa Dios. Niay mga tao ron dili na musulti nga tumanon pa ang kasuguan sa Dios. Sa Salmo 119:33 nagingon si Salmista David, tudlui ako sa nagingon din Salmo 119:33, tudlui ako o Hiyuba sa dalan sa imong kabalauran ug pagbantayan ko kini hangtod sa katapusan. Mo mabitaw nga nagsulti si San Pablo based ining pulunga sumala sa ng Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Pero niya na nagwali ron dili na kuno tuman sugo. Unya karon inyo ning gidala kining mga puntuha dinhi sa atong programa. Salamat kay daghan nga mga taong matauhan mahitungod niini. Si Salmista David nagsulti mahitungod sa kasuguan, pagsunod sa kasuguan. Nganuman alagad si Salmista David sa Dios. Meaning nga ang alagad sa Dios nagsunod sa kasuguan sa Dios nga iyang gialagaran. Nakuha niyong punto. Kung imong basahon pa usas mga alagad gani sa dinis Biblia nga gitawag the father of faith mao si Abraham, nagsunod pud siya sa kasuguan 26 dinhi sa 5 sa kananaang Henesis nagingon, kay nagapatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon og ang akong mga sugo og ang akong mga pamatasan og ang akong mga balaod. Ang alagad sa Dios nagsunod, nagtuman sa kasuguan sa Dios, samtang ang mga alagad sa demonyo, alagad sa yawa, alagad ni Satanas, wa na gyud na magsunod sa kasuguan sa Dios. Wa na magtuman sa kasuguan sa Dios. Mo bitaw hinungdan nga editor sa yawa ang kasuguan sa Ginoo. Okay ra magsimba, magampo mga lagad sa Ginoo. Ayaw lang gyud nang pagsunod sugo sa Ginoo. Wa man na sa yawa ikahinakit kanang magampo ka, magsimba ka, mag-alagad gas Ginoo, wa na niya ikahinakit. Butang ra gyud nga dili niya madawat iya ikahinakit kanang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Nganuman kay nasayod siya nga kining mga taong nagsunod sa kasuguan sa Dios dili niya na kamanduan dayon. Nasayod siya nga kining mga tao nga nagsunod sa kasuguan sa Dios dili na niya ikauban didto sa kalayo sa impierno. O tanawa ha, ang gipamulong ni Kristo. Kung atong tanawon sumala sa gisgutan sa City 21 sa Mateo, ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan sa langit. Tanaw ha, dili gyud tanan di ay na nagampo nangalagad sa Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon kung atong paladman ni unsa maning kabubuton sa Dios, tanaw Salmo 48, nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, o imong kabubuton mao ang kasuguan. Tingman igyud na nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagsunod, ang nagtuman sa kasuguan. Pero dili ang kasuguan mo'y makapaluwas nimo, dili ang kasuguan mo'y makapamatarong nimo, si Kristo. Mauna nga si Kristo nagsulti siya nga ang akong mga karniro nakaila kanako og nagasunod kanako sumala sa Juan 10:27. Kung ang iyam ni Kristo nagsunod kang Kristo, si Kristo wa ba magsunod sa kasuguan? Kaya ang mga iya nagsunod mas kasuguan?
Unta ka klaro ana ang Mateo 7 Mateo 5:17-18. Ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Ha? Nya nag-ingon sa 18. Sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. O ipatuman malagi unya sa inyo dili na. Mga kay namatay na si Kristo, gikalansang na dito sa cross, unya gamit-gamiton pa ang pangalan ni San Pablo aron pagpahamugat o pagpadulot sa inyong bakak ug mini nga pagtulunan. Unya maatake na hinuon ang nagtudlo sa kasuguan sa Dios. Pamatii ang gisulti ni San Pablo. Baliko nako sa akong sulti gabi. Roma 3:31, nag-ingon si San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Hinuno wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tanawa lang ka, gipabarog. Ang uban wa na. Unya unsa may gisulti ni San Pablo? San Pablo gihapon. Gamiton tani ang mga sinulat ni San Pablo sumala sa Galacia 3:24. Nagingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Tanawa lang ka. Ha? Pakamatarungon ka diha sa pagtuo, naluwas ka pinaagis grasya, ang pagtuo ug ang grasya wa nagtugot, wa nagsugo, wa naghatag og authority sa tao nga ang tao dili na mosunod sa kasuguan. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-agak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon diha sa atong pagtuo. Og ngani si Kristo mismo nagsulti siya, ayaw kamo paghuna-huna nga miani akor ang pagbungkag sa kasuguan. Unya ang mga tao na hinuon magtudlo-tudlo na wa na ng kasuguan, ang atong susiyon unsa nang kasuguan nga giwala. Ha? Atong susiho na una, isulti nako sa inyo. Sa Biblia dunay gitawag og civil law. Unsa maning balaod sibil kung atong ako na nang nakturo niya kay wa na tay time. Halimbawa, sa mas gisgutan sa Biblia, doon na kay kabaw nakabuhi nanong unya nagkapag og sungay namatay ang kabaw. Ha nga gisungay sa imuhang kabaw, ilisan to nimong kabawa. Amo na ang hulagway sa civil law. Sample ko lang ni usa kay wa na tay oras. Karon, kining gitawag og ordinance law. Unsa man ni siyang ordinance law? Ang ordinance law didto sa balaan nga dapit sa templo, ang mga butang nga tua dito sulod sa templo, mga balaan na. So dunay mga ordinance law, ordinansa nga unang-una pag ang usa ka babae naa sa iyaha, gidugo siya anang panahona, unya ang lalaki nakadikit sa lawas sa babae, giilana nga sila mahugaw gikan sa buntag hantod sa hapon, dili sila pahikapon sa bisan unsang butang diya sulod sa templo kay balaan na. So dunay ordinance law, nen panahona. Unsa maning sacerdotal law? Ang sacerdotal law balaod na nga only ang sacerdote mo'y musunod ana. Like for example, maghalad og halad mga sinunog dito sa tabernakulo, doon na dito'y gitawag og holy place og the most holy place. Kining holy place araw-araw na ang magadala og halad dinha, og unya ang saserdote magadawat sa halad sa makasasala, ihalad dito sa halaran. Og unya kaning the most holy place representing sa pinakabalaan nga kinabuhi ni Kristo, ang high priest ni ana magahimo ra dito kausas sa katuig, nagpasabot kausara pod si Kristo magpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Ang kanang sacerdotal law, usa mo pasok ang high priest dito, kinahanglan maghimo siya og family reconciliation, kay ang usa ka high priest nga duna siya sala nga wa niya kahinulsuli, dili siya kagwa nga buhi dito sa the most holy place. Og kining sugo ang sacerdotal law, way labot ani ang ubang mga tao, ilaranis mga sacerdote. Sunod, unsa maning ceremonial law? Ang ceremonial law, this is a theological term, balaod kini sa mga paghalad nga sa unang panahon ang tao og makasala magkuha og hayop mananap aron iya gihalad alang siyang sala, og dawaton kini sa pare o kung sacerdote. Doon kining moral law mauni ang napulo kasugo. Sa Biblia may panahon si San Pablo nagsulti, nagpasabot siya sa ceremonial law. Unya nay panahon pod nga nagpasabot si San Pablo sa moral law. Sa episode 2:15 nga gibasa ron ni Brother Libby nga mo'y gipaluap kagabi sa atong hisgutan, ugma sa gabi ato nang hisgutan unsa maning suguan nga dili makapamatarong sa tao. Karon
nitinaw na, nilutaw na ang ilang pagkabakakon. Si Kristo na mahayag, so nangutana si Kristo, dapat nila ning tubagon. Ha? Kung imong basahon ang Lucas 6:46, ingon si Kristo, nganong mutawag man mo nako Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. O tanawa mo na pangutana ni Kristo. Ang pangutana, si Kristo nagsugo ba nga tumanon ang napulo ka sugo? Yes, nagsugo. Wong basahon nimo na sa Lucas 18:21 sa The Living Bible nagingon si Kristo, ha? Nagingon siya, you know what the 10 commandments say. O tanawa na ha? Unya is Kristo nagingon siya, kung nahigugma mo nako inyong tumanon ako mga sugo. Nagingon si Kristo nga akong mga karniro nagasunod ka nako. Unsaon man nimo nga mag-angkon-angkon ra man kang karniro alagad ni Kristo, gisupak nimo ang sugo sa Ginoo, gisupak nimo ang sugo ni Kristo. Unya karon ni si San Pablo na mahayag sumala dinhi sa Roma kapitulo 2 bersikulo 13, ingon ini ang gisulti ni San Pablo. Matud pa dinhi, ha? 2:13, matod pa, kay dili ang mga nagapatalinghog. Unsa may nagpatalinghog? Naminaw ba? Nagpatalinghog. Sa kasuguan maoy matarong atubangan sa Dios. Kana lang naminaw lang sa kasuguan, dili na mo'y matarong atubangan sa Dios. Kundili ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang pakamatarungon. Mahimo bitang kontrobersiya ni kontradik ang mga sinultian ni San Pablo og dili gid magsusi ani. Kay may panahon si San Pablo ang pointing ang iyang direksyon sa iyang pagsulti about the moral law. Balaod ng pulok sugo. Naapoy panahon San Pablo nagsulti siya nga ang iyang gipoint about ceremonial law. Unya kay ang iyang ang pagsulti sa about ceremonial law ug moral law nagkalahi man na. Unya usa lang ang pagsabot sa tao, kasuguan ra gyud. Mo na hinungdan makaigsunan nga bisan og magkinaunsa pa dili makaplagan ang lintunganay sa pagsabot sa kamaturan kay ang Biblia gibasa sa ila lang pang sarili nga kaugalingon nga pagpanabot. Ilang own understanding ba lang. Wala na gipasabot sa Biblia. Remember nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo og tungod niya na higala pahimusli ninyo kini nga programas kanginan. Nga mo pagawas mo sa kanang mo contribute mo, mo react mo, mo question mo, nganuman kabahin mo ini nga programa, wala mo inunta nga gihikawan. Kung doon na mo'y reaksyon, react. Kung doon na mo'y contribution, contribute. Kung doon na may question, pangutana mo. Nganuman, libre kini nga programa. Pero among ipasalig sa inyo nga kung doon na may mga text nga mga but sa gawas, amo nang ipasabot base sa mga nasulat sa Biblia. Kung kining among gisgutan dinhi, sayop ni para niyo, text mo direk ato nang basahon. Text mo direk ato nang basahon. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpasabot og papatinaw niini mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. So dili pa ta mohatag dugang pagpasabot sa pangutana to sa nimbasahon ang napuno nga mensahe ni Sister Junicia Yunting Lasida. Mayong gabi watching from Cebu City. Niapod si Brother Gerardo Barita of Yasa Jr. Mayong gabi sa tanan watching from Kaungkod. Niapod si Brother Miloji Silasol. Mayong gabi mga brad, kanang pundok sa texter maupod na akong napasakupan sa una. Pero ning hawa ko kay nakasabot ko nga sayop ang ilang pagpanudlo nga di na tumanon ang kasuguan. Niapod Brother Rufino Moreno, niapod si Sister Gay Charez Lopez. Mayong gabi isa tanang naminaw sa mensahe. Good evening maninay. Good evening usab Brad John og Brad Libby. Niapod si Brother Danny LP. Amen. Mayong gabi Brad John og Brad Libby. Mayong gabi pod sa tanan. Niapod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Leyte. Happy evening to everyone. Labi na sa naminaw sa pulong sa atong Ginoo. Minaw sa pulong sa atong Ginoo. God bless sa tanan. Niapod si Brother Henry Mindaros watching from Camotes Island. Good evening sa tanang naminaw karon. Tinaw kaayo ang kasuguan sa Dios pero kanang nagwali nga wala nay kasuguan mao nay pundok nga iya sa yawa kang satanas ng mga lipuris. Niapod si Sister Gay Charis Lopez. Good evening Brad Isaw dito. God bless you.
Salamat sab sa paglantaw Ma'am Gay niya. Salamat sa kini ang inyong pagpaminaw. Niay mensahe pod si Ma'am Elisa Villastiqui sa naminaw gyud mi sa radio now og kanunay kini pakusgan ni Crisanta Francisco. Mayong gabi nimo din ha Nanay Crisanta Francisco. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Well mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana bahin ining nasugdan kagabi nya gipadayunan karon. May tungod lagi niining kasuguan nga tapos si Kristo nagpalansang sa krus, tinuod ba nga dili na kinanglan tumanon ang kasuguan sa Dios. Mga kaigsunan og makiglan ang kamatayon ni Ginoong Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus, wala na maghatag og pagtudlo og authority sa tanang tawo nga dili na kinahanglan mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Ato nga hinumduman kanunay ang rason og hinungdan ngano si Kristo nagpakalansang ngadto sa Kalbaryo sa krus tungod sa mga binuhatan natong tao sa pagkadili matinumanon og masinulondon sa kasuguan sa Dios. Mahinungdan si Kristo nagpalansang ngadto sa Kalbaryo sa krus. Sa diha nga nagpalansang sa Kalbaryo sa krus si Kristo, dili na ba kinahanglan tumanon ang sugo, manghigala og magigsunan? Tapos nga nagpakamatay si Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus, gikinahanglan mga higala og makaigsunan, himuon nato ang wala mahimo kaniadto sa mga tawo. Unsa may wa mahimo sa mga tawo kaniadto? Ang pagkadili matinumanon ang pagkamatinumanon o pagkamasulundon sa kasuguan sa Dios kaniadto makaigsunan, kinahanglan bag-ohon nato sa diha nga si Kristo tapos nang nagpakalansang sa Kalbaryo sa krus, pinaagi sa pag-usab nga kita mohimo sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon mga higala og maigsoon. Delikado kining mga butanga nga ang mga pagtudlo nga nagtudlo nga dili na kinahanglan tumanon ang kasuguan sa Dios, delikado kay naalang sa mga tao nga naghandom nga maluwas og makaadtos gingharian sa langit mga higala og maigsoon kung tuuhan og tumanon ng mga butanga. Nga naman, kung imong lantawon og susiyon ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan sa sinulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan og makiglan, unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10, ato makita nga sa diin si Apostol Pablo daan nang nagpasidaan alang niadtong tanang tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios, dili makapanunod sa gingharian sa langit, walay luna sa gingharian sa langit. Unya, giotro pagina pagpasabot og pagpasantop ni Apostol Juan sa Pinadayag kapitulo 20 mga kaigsunan, sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 mga kaigsunan, ngayon si Juan Revelador nga wala say mga tao nga makasulod didto as gingharian sa langit. Nan kay dili walay mga tao nga masinupakos kasuguan sa Dios nga makasulod sa gingharian sa langit. Nan kay gipasabot man ni Apostol Pablo og ni Juan Revelador nga walay tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios nga makasulod sa gingharian sa langit, asa man dayni paingong mga tao nga masinupakon og dili matinumanon sa kasuguan sa Dios. Sa sumpay sa gisgutan ni Apostol Juan Revelador ni Juan Revelador makaigsunan og makiglaan sa iya nga sinulat sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8, iyang gisgutan makaigsunan nga ang adtuan sa mga taong masinupakon sa kasuguan sa Dios mao ang linaw nga kalayo nga nagasilaob og ang asupre. So kung imong lantawon og susihon makaigsunan og makiglan, delikado ni alang sa tanang mga tao nga naghandom nga makasulod sa gingharian sa langit, mga taong naghandom nga maluwas nga kun motuo og modawat niining mga pagtudlo nga dili na kinahanglan tumanon og sundon ang kasuguan sa Dios. Kung imong lantawon og susihon ang pagpahayag ni Apostol Pablo og ni Juan Revelador, klaro makaigsunan og makiglan nga gikinahanglan gid ay nga kitang tao musunod og mutuman sa kasuguan sa Dios mga higala og mga igsuon. Kung ato ni nga lantawon og susiyon, ngano man ni nga nahitabo maning mga butanga nga dunay mga tao nga nagtudlo nining mga butanga nga dili na kinahanglan mosunod og mutuman sa kasuguan sa Dios, nga ang balaan nga kasulatan nagtudlo manunta nga kinahanglan sundon og tumanon ang kasuguan sa Dios. Sa usa lamang karason mga kaigsunan ug makiglan, kining mga tawhana dili dapig ngadto sa Dios o kining mga tawhana dapig ngadto sa kaaway sa Dios. Kay dili man nila himuon mga kaigsunan ug makiglan ang pagpanudlo sa mga butang nga wala gitudlo sa balahan nga kasulatan kung dapig pa sila sa katawhan sa Dios mga higala og mga igsoon.
Kung ato nga tanawon o ato nga hinumduman nga ang gisulti o gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kitang tao gikinahanglan mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios hangtod sa iyang pagbalik mga higala og mga kaigsunan. Kung ato nga tanawon, kung ang tao mopili og mosunod karon sa iyang kaugalingong kagustuhan nga nagdumili sa pagsunod og pagtumas kasuguan sa Dios, daan nang gipadayag sa balaan nga kasulatan kung asa unya siya padulong pag-abot sa adlaw sa katapusan. Ang gipadayag sa balaan nga kasulatan ngadto natong tanang mga tao nga kun dili ta mohimo sa pagkamasinulundon og pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios hangtod sa iyang pagpadayag ang atong ang dangatan mga kaigsunan ug makiglan pag-abot sa adlaw sa katapusan mao ang linaw nga kalayo og asupre mga higala og mga igsoon. Wala lang sa paghatag og dugang pagpasabot sa mga tana ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, dengan salamat Brother Isaw niya. Salamat pod kayo sa pangutana nga atong gi-continue og tubag karon mahigala unya kaning follow up ugma na nato ni tagaig pagtagad no. So ang pangutana dinhi tinuod ba Brad nga dili na tumanon ang napulo ka sugo sa panahon ni Kristo? Balik ko na mahigala, dili na tinuod. Nga naman kay sa panahon ni Kristo mismo si Kristo nagsulti siya sa Mateo 5:17 siya gud mismo nagsulti matod pa niya ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Siya gud mismo ang nagsulti, si Kristo gud mismo ang gisultihan niya kita. Ayaw mo gunahuna nga ning anhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Kay wa man niya bungkaga, wa man niya guba. Tumanon gihapon na hantod karon. Kay nag-ingon paggibungkag niya, may anhi siya aron sa pagbungkag sa kasuguan. Nagpasabot nga din na mapuslan, guba na guna, gibungkag na guna. Sama na sa usa dihang butanga nga atong giguba, atong gibungkag, wala na siya, wala na pulos. So, ang sugo, wa bungkaga ni Kristo, ingon siya nga, ay mo gunahuna ana, busa alang sa atong maghigalaan nga, nagunahuna, nga wala na ang sugo, gibungkag na ni Kristo ang sugo, gitapos na ni Kristo ang sugo, ingon si Kristo, ay mo gunahuna ana, wa ko mo anis pagbungkag, nagtuman noon ko ani. Gipasabot ni Kristo, nga nagtuman siya, dayon sa iyang pagkamatinumanon iya pang gisultihan dayon sa bersikulo 18, 17 man to. Nagtestimony siya siyang kaugalingon nga wa na ko bungkaga ang sugo nagtuman ko ani. Dayon ingon siya sa bersikulo 18 sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Kita na ang gisultihan niya. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Samtang ata langit o yuta way sayloan sa kasuguan. Naapahigala hangtod karon ang langit o yuta so dili pwedeng sayloan ang kasuguan. Dili pwedeng pili-pilion lang nato ang atong nagustuhan nga tumanon. Ato yung tumanon higala ang tanan. Kay wa man bungkaga ni Kristo. Pagsulti ng wa niya bungkaga, nagtuman siya, dayon gisugo tas pagtuman. Ingon siya nga, sultihan ko kamo, samta ni palangit uwita, way sayloan sa kasuguan. Sa ito pa, ganiron ginagtuman ang sugo. Niya asa may itong tuhuan karon. Si Kristo ang nagsulti nga wa bungkaga ang kasuguan o ang uban nga magsulti nga gitapos o gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Si Kristo nag-ingon nga dili pasayloan ang kasuguan. Ang uban moingon di na gyud tumanon. Di lang kay saylo-sayloan kundi ang napulo kasugo di na gyud tumanon. Kunuhay sa panahon ni Kristo nga si Kristo mismo gani siyang panahon nagsulti siya nga wa niya bungkaga o niya dili pasayloan ang kasuguan. Nga naman sa Mateo sa Lucas 16:17 nagsulti si Ginoong Hesus nga matod pa niya
masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa muwad ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Tiaw mo na, maglisod ang Dios og wagtang sa langit og maglisod ag sayon rang wagtangon sa Dios ang langit og ang yuta, pero sa balaod lisod siya pagwagtang higala. Oh, klaro, maingon siya, mas masayon pa nga mahanaw ang langit ug yuta kaysa muwad ag kahulugan ang usa katulpok sa kasuguan. So kinahanglan higa tumano na sagrado ng balaod sa Ginoo. Tungod kay ingon si San Pablo sa Roma Kapitulo 7 versikulo 12, ang sugo balaan, matarong og maayo. Mao ding lisod wagtangon sa Dios kay ang sugo balaan man gud ang sugo. Onya matarong na ang sugo, maayo na ang sugo. Wa gina magtudlo og dautan ang sugo. Onya ang sugo nagtudlo na sa pagbuhat og matarong. Tanawa tagsa na analysa kuno ang sugo kung nagtudlo ba na pagkadautan waoy nagbadlong hinuon nato sa pagbuhat og dautan. Nagtudlo na nato sa pagkamatinumanon sa Dios. Number 1, gaingon siya, dili ka magbaton og laing Dios. Siya lang atong batunan. Ikaduha, nagingon siya, dili ka magsimba og laing Dios kanang binuhat. Ako lang ang simbaha. So nagtudlo na sa atong pagkaluyal ngadto niya. O niya, ikatulong sugo, di nimo pasipalahan ang ngalan sa imong Dios. So nagtudlo na sa pagkamatinahuron ngadto sa Ginoo. Ikaapat nga sugos Ginoo, ingon siya hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Wa mo sa Domingo aton santuson, Sabado. Nya ikalima, tahuron mo ang imong amahan ug imong inahan. Dautan din ang sugua. Maayo ng sugua, matarong sugua. Dili ka magpatay, matarong ng sugua. Dili ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, di ka maibog. Mga maayo na nga sugo higala, mga balaan ng sugo sa Ginoo. Munang ang mga Bible scholar nagtawag sila nga ang balaod sa Dios ang napulo ka sugo, gitawag nila moral law, balaod sa maayong pamatasan higala. So kung naa may sugong gibungkag ugma at ang higala, kay si Kristo nagsugo nga ang sugo wa niya bungkaga kini moral law. Pero si Pablo sa Episolos 15 nagisgot siya pagkahimong Kristong tao gibungkag niyang kasuguan. Pangutana, unsa man kasuguan na ang gibungkag ni Kristo pagkahimong tao? Ugma sundan ni higala atong programa kay ato nang tukion ugmas gabi aron masabtan nato ug unsay buti pasabot na. Wa naman tayo time akong ibalik ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, sa dili pa hingpit tapos ang tong programa ni atong closing song, main man ang atong closing prayer. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan nga mo nga Dios nakastrono sa langit, panalangini ang tanan nagapaminaw sa imong pulong. Salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa tanan nga naminaw karong gabi na panalangini sila dadas kayag sa kamaturan gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini lamang inyong mahigalas kanginan Brother Isaw dihito, Brother Levi Clavis ug ninyong ubos nga higala gigsoon Brother June dihito. Magaingon sa inyo mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.